Valentine's Day, nagkadiyang pamaagi ang matag usa sa pagpakita silang gugma ngadto sila mga partners ug mga mahal sa kinabuhi. Dunay pinaagi sa buwak, chocolates, dinner dates, ug for sure, magdasok pud ang mga customers nga gustong mo check-in sa mga motels o hotels dinhi sa Sugbo. Gani dunay giandam nga mga Valentine's Day promo ang usa ka hostel sa Dalan Iscario sa Dakbayan sa Sugbo. Makadawat og free vouchers ang unang 50 customers nga mo check-in sugod sa alas 5 sa hapon. Gawas ni ana, libre ang 3 ka oras alang sa mga customers nga moadto sa hostel sulod sa alas 8 ngadto sa alas 9 sa gabii karong adlaw. WJB Premium Hotel, nami giandam nga promo, mag-start 8 to 9 p.m. Free 3 hours. And then with screenshot nga nakakita mo nga nag-promo mi. For short time, natay 290, it's deluxe room. And for standard, natay 250 and also 199. Ali na mo sa WJB, daghan tag branches, Cebu City, Lapu-Lapu, Mandaue, South Area. Raffle promo sab ang giandam sa usa ka hotel sa Virama Avenue. Ang ato ang live band mag-start karong alas 6 sa hapon till mga 1 AM. So, actually nasad mi promo. So, once nga every entry na kay order makaabot og 500. So, natay raffle. So, ang minor nga mga raffle. So, overnight stay sa mo ang standard room with free breakfast that is good for 2. Then, ang among major prizes mo ng overnight stay na mga deluxe room which is good for 3 with breakfast na po na siya, ma'am. Gawas sa ilang hotel, doon na pud sila drive-in rooms kung asa masiguro gyud ang privacy sa inyong date. Subay ni ining adlaw sa gugma, mipahinumdom ang grupo sa Love Yourself Cebu usa ka community center sa Sugbo nga siguraduhong kanunay magpa-HIV testing. Libre ang tanang serbisyo nga gitanyag sa Love Yourself Cebu sama sa HIV screening ug treatments, trans and mental health services, counseling ug doon na puy gipanghatag nga condoms ug lubricants. Asoy pa nila nga safe ug confidential ang ilang HIV testing. If sexually active, we advised gid mo pa-test every 3 months. Yes, kay ang HIV detection napod na siya gitawag og window period. Window period meaning even though na ay natabo karon, dili na siya automatically ma-detect sa test kit. Okay, so we have to wait for at least 3 months good. And sometimes na ay chance na ay mga instances nga ma-detect siya 1 month, 2 months, but on average 3 months good ang minimum. Tambag sab nila alang sa tanan karong Valentine's Day, practice safe and protected sex. Be mindful lang yun sa activity. Keep safe, practice safe sex. If ganahan mo makuha og free condoms, pwede rin mo visit sa Love Yourself. You will not be judged. And you are very much welcome. So, kuan lang, responsible activity lang yun. And enjoy. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.